Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw nga natong tanan. Hinaot nga naata sa maayong panglawas ug kapiskay. O diya nag-atang kog sakyanan og tuoday no, mag-upload na pug ko og sumpay sa atong sugilanon. Awit sa Lilo part 7. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong drama. Awit sa Lilo og di ta maglangan ato ng sugdan ning maong sugilanon. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Itangkong ko sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Doon na lagad ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Aban pa sa ilo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahong nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mauna ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mauna sa ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nanang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon. Sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinaw nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nacorda. Recording editor John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Ay nalagkasabi nga akong lula, Jo. Tiguang na ba yan na? Makagaba na si lula. Maugid. Pero abay, nga nang nagkasiguro man ka, abay. Nang Isla Regina na ang naa sa luyo. Nakaklaro yun ka sa naon sa Isla Regina. Bay, ayag kay kini. Mura kinihigan. DJ Lex Kinahanglan makalabang ta sa maong isla. DJ Lex Bituo ko Rex nga ang Isla Regina mao na inyong nakita. Busa ug mga adlaw kinahanglan makalabang na ta sa Isla Regina. Pero sir, kinahanglan patyon una nato ang Haring Kubra. Una ta makalabang sa maong isla. Pangita mo lang agyanan. Pero ang langob lang nga gipuy-an sa Haring Kubra ang bugtong agyanan paingon dito sir. Misulti naman ko ninyo ana, di ba? Kung anong mutuo man ko nimo. Ha? Bitaw, siya may nagsulti ng mga dunay langob ining dapita, ha? Kwan, kining... Nga nawa ka makatubag, Marlon. Hindi makagi ka na ng maong kasayuran, ha? Nga doon naging Haring Cobra ining dapita? Bitaw, apo ko. Naglibog sab ko kung ganong kalit lang kang nahimong mananagna. Kinsa man yun nagsulti ni mo ang imong nahunaw-naan, abay? Di ko mahimong isulti ninyo. Huh? Pero tuhoy lang ko ninyo. Ang maong langob lang ang bugtong agyanan paingon sa Isla Regina. Di ko mutuo nimo. Kung dili ka makahatag na kugngan sa tao, nga misulti ni mo ni anak.
Oh, sir. Anong sigam ni mo mga mata diha? Hindi man ka makatutok na mo. Sulti na! Diin ka gika ng balita, ah! Naara ninyo eh. Kundi mo mutuon ako. Basta mo nang tinuod. Ogma, pangitaon una nato ang langob. Kipangita ni mo lang nga, boy. Kay kami, mangita may kasakyan nga bangka. Labang sa Isla Rina. Sige, Joe. Ugma. Kinahanglan magunahuna ka kung unsaon nga makalabang kita niya ng Isla Rehena. Kadagan sa mga langgam sa ibabaw sa kabatuan. Maukon sila ang mupatay sa ubang mga biting. Makatabang sabi ay na nato ang maong mga langgam. Pero abay, hindi sa sila nga tiradrono arong ato maasal. He? Di na ito manghilabutan ng mga langgam, bay kaloy. Ang atong planuhon karon. Maong pagpangita sa baba sa langob paingon sa agianan, labang paingon sa Isla Rehena. Nakasiguro gini kasi mo mga plano, Marlon? Oo, Ma'am Bea. Ayaw lagi pag ma'am na ako. Bea na lang, uyab na ta. Ma'am, sabi lang nga mo sangpit, gyapon ko ni mo ma'am ni mo. Atod, kinaanglan mo desisyon ka kung kinsa imong kuyugan. Nga among grupo o ang grupo sa imong amahan. Ha? Bitaw, ang biya. Dili man mahimo nga. Duha ang mong pilion, God. Lahi man sa kayo, bi. Kung ang usan ni mong kabaa, tuwa sa iyong sakinan. Unya, ang usan ni mong kabaa, nguban na mo sa pagbangita sa langob. Nalibog. Pero, gibati ko nga mas luwas ko kung ikaw nga akong kauban, Marlon. Murabag kauban ako sa Superman ko na naakas akong dool. Nasayip kasi mong gibati, ma'am. Dili taon ko Superman, oy. Ako si Marlon lang yung tao, oy. Pero, Ganun ma'am, adto na lang ka sa imong amahan. Bantayan siya, dili makahasol sa among hunahuna, ha? Bia, dali na! Kailan makakita tayo kasakyan? Labang niya ng Isla Rehena. Dali na! Marlon, goodbye. Lalatuan na sila. Unya kita ini, unsa may buhaton ato, Marlon. Magpauwahitan nila. Lula, pangitaon ta ang langob sa Haring Kubra. Unsa? Abay, pangitaon ta ang langob sa itong nga kubra. Gidaman ka man tingali, apo ko. Muna manggali natong paningkamot na mabuhi ta. Bitaw. Unya ato yung ilaw, kagatog kaugalingon sa langob sa mga bitin. Kubra pa yun. Wala na tayo lang mahimo, anak, Lula. Nga naman di ay lula. Mahadok na kang mamatay. Nausap na ang imong hunahuna. Wa ko mahadlok sa akong kinabuhi. Nahadlok ko para ninyo. Kay mga bata pa man mo. Hayag pa mo mga agtang. Lula, Ayag. dili ka mamatay. O guway mamatay na to. Kana ang ako ipasalig ninyo. Maayo hinuon, apo ko. Kay mutanaw pa ko sa akong apo kung makapauli na ta sa ato. Unsa kay buhaton nila ni Sir Philip, no? Aron makalabang sila paingon sa Isla Rehena. Kung sa may nanunaan mo diha, Joe. Boss, mangita kong atong kasakyan sa dagat. Kay aron makalipot na paingon dito sa luyong bahin, ining maong isla. Unya, dili ka tamo maligro nga, dili na tong kauban si Marlon. Ma'am, ay napagisgot atong Marlon. Ang atong kagalingon ang atong nunaon. Pero Joe, kinahanglan mamati isabta ko si plano nila ni Marlon. Kay basin mas gusto og luwas ang ilang pamaagi kaysa mamahimo na tong buhaton. Ma'am Bia, way buot si Marlon usahay. Dito si Babaw, iyang tagoy pagkaon sa akong bitin. Unsa? Kung mo na, traitor rin ang tawana. Murisag nabuang siya nakita, boss. Nga kahayag sa luyo ni Anang Pangpang. Gusto ko makakita sa inyo nakita. Aw kung mao na, dali. Sunod mo na ko. Samtang wa pang mga bitin mo balik kung panggawa sa ilang mga lungag. Pero Daddy,
Dan, sakit pa kayong akong tiil. Dali, ma'am. Gunit ako. Ako na mo timanim ko ron. Pero, Biya. Doon ang tas isla. Doon ang tas isla, Regina. Dili mahimo nga magsalig ka pa ni Marlon. Tungod kay sa daddy. Tungod kay mawara siya. O nga numuha man siya, Dad. Biya, dili si Marlon ang angay nimo. Daddy, wak ko makasabot sa imong ipanulti. Basta, di ko musugot nga si Marlon ang mamahimo nimong kapikas kinabuhi. Usa lang siya ka security guard. Kun mauna, imo na siyang giuluuluhan? Jo, sige na. Asanas Biya. Dali na, ma'am. Inainaya ko, Joe! Sakit kayo akong samad! DJ Max Ribex. Abay, tanawa sa ibabaw. Mito nga sila sa Sir Philip. Gipulihan na ka sa imong trabaho nga tig-alsa ni Bambeya. Nasagdi na lang na sila eh. Ang atong naon karon. Mao ang... agoy. Marlon, naunsa man ka. Hala. Abay, nga nung mising ka man ang imong mga mata, abay. Bay. Okay. Agoy. Maglisod mo kong ginawa. Unsa? Gagano man ka. Kainit sa akong lawas. Ano mo di? Naunsa mo to siya? Masahang siya sa tubig. Naunsa mo to siya, abay, Marlulula. Makadampal na ibaran niya ang tubig kon. Maglisod siya ginawa. Ambot lang. Pero to, anak, masahang na. Uguha pa mo to nga. Musa mo to siya nga dili magaginawa? Kay, may man sa tubig. Lakaw kaloy apasa. Sauma si Marlon kabasin og malumos. Oo, Lula. Huwat ako niya, ha? Huwat ako. Uwa pagyod mo to nga si Marlon. Naunsa nga ng taon ng bata. Nalumos na gyud tingali to. Kaloy! Kaloy dali si Marlon! Kay basi nalumos na ka na! Saan naman eh? Di man ko makadugay sa ibabaw sa tubig. Mao di itong giingon ni Aliana. Nga di na ko makabalik sa mama. Tungod kay mangita na di kong tubig. Yun na. Hain naman di ka si Aliana. Kinahanglang matubag niya kining akong mga pangutana. Kung kinahanglan bagyod nga muhumul ko sa dagat. Ay, pastilan. Okoy na giday ko ini. Okoy na ko. Uy! May nagpaingon din ni Silaw. Si Kaloy ka na. Nagunsam na siya. Mura man siyang bikirig. Dili, kailangan madala ko sa paingon si Babaw. Uy, murag siya gipatol na. Kailangan madagin ako sa Babaw. Unsam na. May kusugay naglangoy paingon din. Si Aliana ka na. Niya si Aliana. Aliana! Mamatay siya kung madugay siya sa ilawom sa tubig. Ako na'y dahan niya sa ibabaw. Naaragin niya sa palibot si Aliana. Ay, naman si Marlon o si Kaloy. Nga nung pa man sila manunga. Bay! Uy! May Kaloy! Bay! Ay! Ay, naunsa naman mo diha, ha? Nga nung nagkagubot man. Naunsa na si Kaloy Marlon. Salamat! Oy, kinsa man ang iyang gipasalamatan. Oy, Marlon! Marlon, naunsa man na si Kaloy. Nga nung wala man na siya maglihok. Lola? Naunsa na si Kaloy, ha? May kaging mana. Bay! Bay! Uy! Kaloy! Uy, ay pagpakabuang kamatay di ha?
unsa man ka? Pasok maga, ha? Ilom diha oy Marlon. Maupay na kuya pa na, imo pang sukmagon. Bay kaloy ginawa ba? Di ka mo ginawa. Ay, kaya. Ay, pa. Unsa may nahitabo ninyo sa ilawom sa tubig, ha? Inay, ikaw ang iyang giapas aron luwason. Ikaw naman hinoon ang miluwas ni Kaloy. Buro man sa gibikugan lula. Unya, kalit lang na kuyapan. Unsa? Agi. Mo na ba na ang Isla Rina? Niya pa ka sa islaharin ko, bro, oy. Bay kaloy. Unsa? Guntra! Madlo kong bitin! Abay! Sus! Abi na kog maanhing ka ng kanahana ka. Mo. Ganong ikaw naman nooy giluwas ni Marlon, Kaloy. Mudlula eh. Magabot ako sa ilang sa tubig, no? Ganit lang may bigong nga kung doon ka diil. Unya, sa akong ginutong, sa kasakit, nakuyapan ko. May gani, kinakit-anda hindi ka. Abay. Salamat, ha? Salamat. Maayo ka mo lang, eh. Ikaw sa Marlon, ganong kalit man lang kang misaom sa dagat. Ha? Kining... Bito, abay. Ikaw man yung nagkaingon na ning tanan ba? Abay na lang noong kumulog. Di ay, nga nung miapas man sa ganako, nga naibaw man ka nga, may kong mulangoy. Ang dugay magkagmito nga. Abi man ako kung nalumos ka na. Lola, di man makapatay na ako ng dagat. Sige na, magplano na ta sa tubuhaton. Nga, unsaan na to nga makalabang ta sa Isla Rina. Uy! Unsa man itong milagubo sa dagat? Lola, wato na ako sa ilawom sa dagat, ha? Unsa? Mag-unsa naman sa ka dito. Abay. Ayaw na taong papasan mo sa ilang sa tubig, bay, ha? Ayaw taong kaya pa taong ko'y kuto. Di na ko mo pailawom, uy. Magpasalamat lang ko niya. Unsa? Kinsa may mo pasalamatan na, bay? Ha? Ay, pagtarong Marlon, ha? Kinsa may pasalamatan ni mo? Ang dagat! Oh, muna, ang dagat. Muna, Lola. Ang dagat akong pasalamatan. Sige, Lola, ha? Diyaw na mo, ha? Lola. Noon sa naman si Abay Marlon, uy. Mura naman siya natulid niyo kang utok. Ay, ilong diha, Kaloy. Ato lang na silang obserbahan. Pero, Lola, nganong pasalamat man siya sa dagat? Nga, dapat mo kumalumos diha. Huwato na lang nato nga mobalik siya. Aliana, salamat, ha? Uy, madisa din sa ilawom sa tubig, day. May biya naman tingali. Pero, magkapati naman tingali siya kung magpasalamat ko niya. Bisan niya ako sa ibabaw sa tubig. Salamat sa iyong pagtabang, ha? DJ Lex Ribex. Salamat sa tanan nga nahimo ni mo na ako. Pero Aliana, dili ka ako mamatay kung dili ko musawom sa tubig. Sorry. Huwag ka din, eh. Pero, makadungog ka na ako, no? Lola, noon sa man ni si Marlon, uy. Mura mo na siyang may gikasulti sa ilawom sa tubig. Tuod. Nagkibot-kibot ang iyang baba ka nagtanaw sa ilahom sa tubig. Lula! Bahiyong siya, Lola! Agoy, naunsa naman ang ako gapo. Waka na siya mabuang, Kaloy. Pero, anong mabuang masad siya? Basin ba nasudlan nagdaghang tubig ang iyang tunggan? O diya, milapos sa iyang utok. Unsa man na, Lola, uy? Nga nagutaong miabot naman ka ng rasuna? Pero tarong pa di ay dagan sa utok ka nang makiksulti ka sa tubigan. Dili na.
Gawas lang kung doon na sige kasulti diya. Pero ang dagat man ang iyang pasalamatan, di ba? Mauna, Lula. Ang ako lang ba? Kung sunod niyang pasalamatan, ang mga bato na. Klaro na yun kayo na nga ebidensya nga napraning ng akong abay Marlon. Kinig yung pagpangita sa Isla Regina ang nakaigo ni ining tanan. Pero niyan naman ta, Lula. Swertihon na ta ini. Oy, kahakaloy. Hala, itutuan naman dahil sa ibabaw kaayo sila si Sir Philip, oh. Uy! Unsa magkailang gisaka diha sa ibabaw? Kaklaro, ana. Gusto silang makakita sa Isla Regina diha sa ibabaw. Boss! Jo. Di na kita si ibabaw, boss. Sige. Ibutang na ko, Joe. Okay, ma'am. Oops. Hain ang Isla Regina, Jo. Hain! Boss, narada sa ubos. Wa ba ko nang binawangi, Jo? Ha? May isla diha. Niyan ang ubos, wa man. Ha? Pero, di man itong magikan, boss. Ang kahaya gabi eh. Wala magigitog diamante nga nagsiga. Wala lagi ko nakita. Dagat ang nasa ubos. Unsa? Ay, pagklaro diya, boss, oy. Nagsiga ang isla diya gabi eh. Akong klaroon, be. Uy. Hala. Oh. Hain man diyang isla. Nga itom nga laod man ang akong nakita sa ubos. Hain man diya. Pero, boss, diya to gabi eh. Nagsiga ang maong isla. Bisan si Marlon, nakakita gyud siya nagsiga-siga nga mga bato sa isla. Pero, hain may isla diya sa ubos nga wa man. Ha? Wa ka sila lamata lang gabi, Dad. Lamat? O, Daddy. Basin gilamat lang sila nakita nga nagsiga nga isla diha sa ubos. Pero ang tinuod, wa day isla diha. Ma'am, di may tabo nga malipat mi. O bisan ka mo, nakita mo nga hayag yung kining dapita, di ba? Pero hain man lagi isla diha. Nga wa magil ko'y nakita, be. Ano man eh? Saan ni pagkitabo ah? Letse, kataas na eskalisyon nga ato nalabang. Pero, maura din isang kuan. Dad, mamauli na lang kahata. Nahadlok naman kay kuning isla ha, uy. Dagan kayong bitin din hi. Pero unsaon sa natin pagpauli ha? Wa na tayo kasakyan. Oh. Oh? Jo? Naunsa ka? Ganun kalit kami katawa? Jo, naunsa ka? Nabuang ka na? Unsil katawan mo? Jo! Oh? Jo? Naunsa ka? Ganun kalit kami katawa? Jo, naunsa ka? Nabuang ka na? Unsil katawan mo? Jo! Jo, naunsa ka ba? Unsa man ang gilang taon ni mas di kasbahin sa isla, ha? Wa na tayo problema, boss. Oh. Tanawa ang naa sa ubos. Oh, Uy, ang ato ka ng yati. Dad! Ang atutuot ka ng yate! Buti pasabot na may kasakyan na pauli sa ato! Ay, kisundan pagyapunta sa swerte. Tungkay naaman yun ang yati. Nagpadool man ato. Ug may mga pagkaon diha, di ba? Daddy, may daghang tubig ka ng yate. Gusto mo. Ang ato lang problemahon karon. Kung unsaon na to paglangoy ni anak padung ni ng yati. Hasi, dali. Pamalit sa ubos.
Maggunaw na ta kung saon nga makaabot ta sa yate. O mamauli na lang ta, Dad. Adton ta sa yate magplano kung unsay sunod itong buhaton biya. Lula, tanawa siya ba'y Marlon, Lula? Mituwad siya sa tubig. Tuod. Mura siya doon na igianinaw sa ilawom sa tubig. Lula, murag tuna na yun ni diferensya sa utong siya ba'y Marlon. Lumdiha o kalay. Yung patakag tabi diha. Unsa mo man na imong ikasultian ng iyang gibuhat, Lula? Tanawa, ragod. Mura siya nanikop. Basin og nanikop lang yun tingali na si Marlon. Oh, tuan na. Nagpalaw na sa siya. Bahala na yun ni siya, Lula. Bahala na yun ni. Dili na niyo kumuapas niya ba'y Marlon kumusaon pa na siya sa ilawom sa tubig. Waman siya mo saom. Makita manggihapon na to ang iyang buko-buko. Noon sa naman na siya. Nagpasalamat gihapon na siya sa dagat. Salamat kay Aliana, ha? Sa imong pagtabang ni Kaloy. Sa ako nang kiingon, Marlon. Kung litukon mo ang akungan, magkabati ko. Aduna na tayo koneksyon. Ug dili na ka na daling maputol. Unsa? Mao ka na, Marlon. Pero, mao gyapon. Magpasalamat lang gyapon ko sa imong pagtabang. Kidahang lang mag-amping ka, Marlon. Oh, ha? Dool na ka mo sa Isla Regina. Busa kinahanglan nga mag-amping ka. Nga naman, unsa man gyud naa sa Isla Reina? Bahandi nga may bugting kinapuhi. Unsa magdi ka ng maong isla? Wapay usa na mo ka nahibaw kung unsa gid ka ng maong isla. Tungod kay gikahadlukan ka na sa tanang linalang sa dagat nga niya ining dapita. Tungod kay unsa? Tungod kay wapay usa sa nakatunog ni anang maong isla nga nakagawas og palit. Unsa? Hangtod ang akong kaliwat nga nakaduol ni anang maong isla. Wa na makagawas. Uy! Unsa? Tinuod ka? Mao ka na, Marlon. Gani, gididaan niya sa among rayna sa pagpaduol ni anang maong isla. Panahon nga mulutaw ka na. Tungod kay sa unang paglutaw ni ana, tulo sa among kaliwat ang nasuyo. Ugwa na makagawas. Mao ba? Busa kinahanglan sa langob ka mo, Agi. Sa langob nga gibantayan sa Haring Cobra. Unsa? Pero unsaon man ako siya sa pagpatay? Kung bato lang akong gamiton. Marlon, may ihatag ko nimong hinagipan. DJ Apan ayaw gid kini og paguniti sa lain. Unsa man na? Oh, niya. Dawata kini. Oh, unyal nga itong? Ampingi ka na. Kay maulang ka na ang makapatay sa Haring Cobra. Yun na, nganong nahibaw ka man? Tungod kay nakita ko sa akong damko ang maong hitabo. Ang among katiguangan nga dugay ng patay ang mipakita ka nako sa akong damko. Ug siya ang misugilo nako sa paagi kung unsaon sa pagsuod sa maong isla. Dili ba siya mahimong languyon lang? Sa ako nang giingon, dili mo siya maduol pinaagi sa tubig. Uy, kalisod ko din tumba na ng isla, ha? Dili si ordinaryong isla, Marlon. May nanag-iya kaniya nga gamahanan usap. Ug labaw ang ilang gahom sa among gahom nga nahuptan. Mao ba? Busa, kung gusto kang makatunob sa maong isla, huna-hunaan na lang at dili ka na makabalik pa. Unsa? Unsa man day mahitabo kung makatundob na mi sa maong isla? Kana ang dili ko na matupag. Tungod kay limitado ang akong kahibaw bahin niya ng islaha. Mao ba? Kung mao na, posible di ay. Nga naa pa diya sa maong isla ang akong amahan. Posible. Salamat, Aliana. Salamat gid kayo. Ni Apa, ang mga bituon lang sa langit ug buwan ang makahatag og giya ninyo sa agianan paingon sa maong isla. Buti pasabot nga dili ka mo makalabang dito sa panahon sa adlawan? Dili, Marlon. Oh. Tungod kay dili makita sa ordinaryong mga mata ang isla sa panahon nga adunay adlaw. Unsa? Oh, oras nang mubiya ko dinhi. Gipangita ako niya. Sige, adios, Marlon. Tuwa na siya.
Gilangoy na paingon din si Abay Marlon, Lula. Ay, salamat in taon nga buhi lang gahapon ang akong apo. Habi na kong musahong nasabsiya o dili na mo to nga. Abay! Abay, unsa naman ha? Nagpapasalamat na ka sa dagat? Abay! O bay, humana. Tarong pamandat siya nga manubag, Lula. Mao na importante nga ato pa yun siyang ikasulti. Agoy, nabagok magyutingali ang inig Marlon. Okay na, Lola. Nakapasalamat ako sa dagat. Maayo noon kung mao ka na. Unya, Abay, mitubag kang dagat sa imong pagpatsalamat. Wa, oy, dagat man na. Pero bisan unsa nga butang nga makatabang na to bay. Ato ginang pasalamatan ug ang Ginoo. Mao ba? Uy, bay, unsa man ang imong gisuksok sa imong hawak, Abay? Kini? Kuha ni bay. Ako ning napunitan dito eh. Mura man na og bato nga giporma og hanting. Gusto gi ka, Lola. Mao bitaw nga ako ning gipunit. Ambi ko na, Abay. Patanawa ko na ba? Ayaw. Ay, gunit. Kalma lang, Abay. Ayaw gyud pagunahuna sa paghikap ining maong punyal nga bato, ha? Bisan sa unahuna lang. Ayaw mo pagunahuna nga muhikap mo ini. Ay, Marlon, apo ko. Naunsa man ka, Lola? Ang kalit mga hilak ya. Apo ko, wala ko makasabot sa imong sinultian. Bitaw, Abay. Mura manggag na. Anak! Ay mong pataka, oy. Naunsa ang tao, oy. Huwag mo ko mabuang tao, oy. Basta, maulang gini ako isulti ninyo, ha, Lola? Kaloy, tumana lang yun ang akong gisulti ninyo. Pagdalit yan, Joe! Uy, hala. Nang lugsong na ang mga dato. Kailan magkamuta sa mayate? Pero, layo pa man to, boss. May tapagit. Si Marlon na ang makatabang na to, Daddy. Di na kinailang magpatabang ta na tawanan, ma'am. Makahimo kus paglangoy na paingon sa yati, ma'am. Kaha? Marlon! Marlon, tabangin me! Hilumbia! Ibutang ko, Diyos! Ibutang ko! Ay, paglangas, ma'am! Ibutang Mabuhian ka! ko! Bia! Buhiin ko! Ibutang ko! Oo. Nana, ibutang na ta ka. Marlon! Ambiya! Naunsa mo ka? Marlon! Ganong, kangay magagtabang na ko, ha? Tabangin me nga mapadool din ang yate! Yati? Uy, ay mga yati! Tora, oh! Uy, layo mo kaya na, ma'am. Kung tinuod nga mahal ko ni mo, mangitagi kag paagi nga makadool mis sa maong yate! Ha? Kung kinsa ninyo, Joe, ang makadaan na mo ni Bia, yan ang maong yate. Ako na ipakasal sa akong anak. Inigbalik na to sa atong gigikanan. Ako na mangitaog. Hilom! Hilom, Joe! Boss. Unsa man, Marlon! Dawaton mo ba ang akong hagit? Ha? Kung kinsa ninyo, Joe, ang makadaan na mo ni Bia, yan ang maong yate. Ako na ipakasal sa akong anak. Inigbalik na to sa atong gigikanan. Ako na mangitaog. Hilom! Hilom, Joe! Boss. Unsa man, Marlon! Dawaton mo ba ang akong hagit? Kuan, di pa man ko magminyo. O gawas pa, wa pa'y siguro kung mabuhi ba ta human makatunog ta ng Isla Rina. Wala ang isla rin, no? Ha? Unsa? Wala na mo makita gikan si babaw ang isla nga inyong nakita kagabi. Busa. Mamauli na Mayo noon. Aron gamay ratang mamiligro sa Isla Rina. Pangitaon gihapon ni mong Isla Regina, Marlon? Mambiya. Wa ka na Isla Regina nga makita. Ha? Tungod kay may balik na kini sa pagtidlom sa ilawom sa tubig. Ulos dagat lang mong nakita si Babaw, Marlon. Mauna. Kung mauna, sa gabi igyo di ay tamulabang sa maong isla. Unsa nang gipanultin mo, Marlon? Unsay si gabi? Basta. Sa gabi ita, mahimong mulabang sa Isla Regina. Pero wa na lagi ang isla, Marlon. So ayan lang na ako og labang karong gabi. Unya ka mo, Augusto. Ako mong ihato dito sa yati. Magkaya mo ka na? Uy. May kay kumulang, uy.
Mahimo kayo. Oh, kinsa may unang magpahato dito, ha? Ako. Kaya ko na mo padagan sa yati paingon din eh. Tarungas paglangoy ni mo, Marlon. Ikaw ang gunit og maayo, oy. Unsa man sa taon ka, oy? Unsa man, kamao ka mo langoy? Langoy na lang ka. Gunitan lang ta ka, kung kapoy na ka og langoy. Ha? Sakit yung saman. Oh, doon lang ta sa yate, oh. Panuway na ginabuyap. Ay, nalagog ka suko, good. Nagsabot naman ta nga, di na ta mag-away, di ba? Panguyabi na lang lagi si Mambia. Ay, pagsigsaba niya. Sir, pasakyan mig usab sa yate, ha? Kawa naman yun may kasakyan kung biyaan mo ninyo din, eh. Oo. Unsa magplano si mga apo? Relax, relax. Kuan, Kaloy, unsa ganito iyang plano? Kaloy! Oh, Kuan. Mingon siya nga mulabang yumi sa Isla Rina kung mapatay na ni ang haring kubra. Di naman sabi na ni Marlon. Ang haring kubra nga iyang gingon, ha? ay ambot lang, sir. Bisan unsa naman lang ang iyang isulti karot. Bito. Medyo nalaing naman siya. Kay magpasalamat na garin na siya sa dagat. Pero, makapahibong kaayo. Unsa may mong kikaibugnan, ha, Lula? Taas naman kaayo siya utong sa ilam sa tubig. Unya, gipaapas na ko siya ni Kaloy. Pero si Kaloy pang iyang giluwas kay hapit malumos. Mao ba? Mao na. Kahibulungan kaayo. Napakong tingalin na siya. Mao nga, taas na kanisig utong. Mao ba? Daddy! Paano sila sa yate? Nakasakay na sila. Sige. Magapauli na kita, Bia. Magapauli na ta. Pinakugdi na kita magapauli. Pero, kahibulungan kayo, Daddy. Ano naman kang kalitang dito nga kanang yate, di ha? Bitaw na. Uwa pa man na siya sa miaging adlaw. Mao na ipagaing nun nga. Katuhuan dili gid kayo. Gianol ka na sa sog sa dagat. Kung naabot din way katarungan. Gadili siya maabot ang yati. Pero, angay ta magpasalamat nga naan ang yate. Ug baka pauli na kita, Dad. Mahadlok na kay ko ining dapita, God. Oops. Karon, niya naman si Babaw si ate. Biya na din si ate, Marlon. Ha? Mahim ka mo lang, oy. Nakaw na. Uy, di ba mahimo kung musakay na lang ko ining yate? Mupaduol mo dyan po ka sa isla. Pasakyan na lang ko kay kapoy na sa kaiglang mo. Ay, Di mahimo. Langoy na. agay! Ay! Hagbong ka lagi. Hala, di ko palabot, ede. Gitokbon ni Jose Marlon. Sir, maldito kayo si Joe. Iyang gitok mo si Marlon. Ay na lang mo reklamo. Di pa na mamatay, oy. Dad, makabiya na kita ining maong isla. O, Bia, makabiya na ta. Lula, naanan niya, ate. Midunggo na. Pero, huwa pa mabalik si Abay Marlon. Ay, Jo! Naunsa man ka. Nakakatabay amin sa pagtukmod ni mo sa akong apo, ha? Bantay ka lang na ako, Joha ka. Pitido ka kun. Manaog ka. Ay, kabao, day ka mo papiti niya. Ati-atik lang, Lula. Uy, aron, isog ko ba? Yo! Pasaka na, Bia. Si ate. O, boss. Lula. Biyaan na yuta nila din sa isla sa mga bitin. Ano na yuta ini mamuyo? Maana dataan ng mga bitin, oy. Ang problema, ang tubig. Pero, hain man yun ka si Abay Marlon. Ay! Jo! O, man! Imong gipaligsan si Marlon sa yate! Olo,
Bunguling tuhanay! Huwag yan magtagad! Sir. Ma'am. Di ko doon na diri. Aron makapahuway ka. Joe, nganong imo maghihagbong sa dagat si Marlon? Naglalis, may. Kaya magigugod. Mga akong gitukmod. Ayaw na mo paglalis. Joe. I-check ko na ang makinag sa yate. Aron mamiya na tanin lapida. O, boss. Daddy si Marlon. Kinahanglan makitaan si Marlon. Biya, kalimti na kitong Marlon. Mas importante yung mga kabiya na tanin lapida. Pero Dad, maayo tingali nga ato na lang silang dadon. Kay maluoy sabta nga mapakan sila sa daghang bitin. Pero oo na sa tanan. Kinahanglan makitaan na si Marlon. Wa pagit si muto nga sa The Prince Bay Bayon. Sakit sa bunga na bunal sa tubig ay. Ayaw ka balaka. Mawara ng sakit sa imong ulo. Uy, Aliana, naka. Sa ako ng giingon nga konektado na ta sa usag-usa. Busa na agi ko sa panahon na makinahanglan ka sa akong tabang. Mo ba? Salamat kung mao ka na, Aliana. Kinahanglan mag-amping ka sa imong mga kauban, Marlon. Nakita ko nga dili sila kasalikan. Ha? Labi na ka ng lalaki nga dakog lawas ug way buhok. Si Joe? Oo. Nakita ko ang iyang gibuhat nimo. Iyag ang kihagbong gikan sa ilang sakyanan. Ha? Uy, naaraday kas palibot eh. Kinahanglang bantayan ko ikaw. Kay dool ka na sa Isla Regina. Unsa? Kung makasuod ka sa Isla Regina, kinahanglang doon na kay buhaton. Aron makapaduol ko dito. Unsa? Unsa man ang akong buhaton ha? Kinahanglang mapawong ang kasuwaw sa maong isla. Aron makasuod mi niini. Unsa? Pero unsaon man ako sa pagpawong kahayag sa isla? Usa ka higanting diamante ang tabunan nimo og bagang lumot ug sagbot sa dagat. Unsa to? Bagang lumot sa dagat? Ayaw ka balaka. Manguha ta karon. Aron imong ikatabon sa higanting diamante nga naghatag og danag sa Isla Regina. Agay! Uy! Inay-inaya lang sa... Inay-inaya sa ko, Joe. Buhi ka ng liog ni Marlon, Joe. Pero boss, kinalan makabiya taning isla ha. Buhi ang liog ni Marlon. Kung dili ka gusto nga ikaw ihagbong sa dagat. Boss. Buhi na si Marlon. Buhi! Oh. Ay! Sakit sa da. Ayaw lang nag-itok mo ng akong apo. Kay bago pa nagmihaw sa tubig. Bito! Dali sa kong luyo, Abay Marlon! Ako sa kumo, anang Joe! Hala! Kuy! Agay! Wait, Aloy! Naunsa ba kayo mo magong gisupagan? Unsa magkakang upawa ka? Abusado man ka. Ingon man siya. Siya mo sa akong kumo. Ako kipasaw. Pumedyaro ka kung ako. Imo banggitin noon, aray. Pida ni mo, Joy. Unsa mag-isa na ako ni mo, Jo? Nganong init magkagbuot ako, ha? Wa kay kuyog sa Isla Regina, ha? Wa ko mahangunan yung isla, eh. Kamu ni bahala na. Unsa man ka, Joe? Bupatuo ka na ko, dili. Ayaw kalimot, Joe, ha? Naalalay ka lang sa akong amahan o guwa kay katungod na mag-apil-apil sa mong mga plano? Kay gisilduhan lang ka? Tuwa na. Napasakita na noon ka, Joe. Ako'y sultihan ng sama at no? Hay! Maghikog ko, ay! Kipag-hikog! Gusto na, Joe, ha? Gusto na, ha? Biyahe namin din, eh. Lakaw, andama ang tanan para sa atong biyahe og mga adlaw. O pag nga ang makina. Ugma pa ta mamiya din ni boss. Nakabati ka na sa kisulti ni Daddy Joe. Sige, balik-balik. Lakaw na. Tumanang iya mando. Sige na, Joe. Pag nga itong makina. Ugma pa ta mamiya nining mauisla. Sige na. Anya, boss. Sir Philip, unsa man? Baka pangayo kog ahos nimo? Bay Kaloy, sige na.
ibutang na ng sudlan ng spray ang tubig nga may dinukdok nga ahos. Abay. Pero, mura mo mga ungo o vampirang atong gandaman ini, abay, oy. Bay, nakahinumdum ko sa una ba? Sa gamay pa ko, bay Kaloy. Nakabati ko sa manalag na sa atong isla nga misulti siya. Nga usa ang ahos nga kahadlukan sa mga bitin. Gusto ka sa imong una-una, Marlon. Lola, Dili makaantos ang bitin sa baho anang ahos. Mukha man na sila palayo. Aw, nahala. Maong man ka. Oh, unsa naman ni Marlon, ha? Andam na ka mo balik sa ubos? oo sir. Og muhangyo lang unta ko nimo sir. Nga imo lang unang papundoon din sa imong yati si Lola. Ha? Oy, muban lang ko ni mo daw. Lola, wa ko makasiguro kung unsa gyud kadagan ang mga bitin ini maong isla. Usa kinalang mupundo ka una dinhi. Mubalik ra ko kung mapatay na nako ang haring kobra. Aw Kaloy, dali na. Ha? Uunsa? Dadun ko nimo abay? Ubay Kaloy. Ikaw ang musaksi sa akong buhaton sa haring kobra. Ha? O kinahanglan mangandam ka, Abay Kaloy, sa atong pagpakig-away sa haring kobra. Abay. Murag una man kong mamatay kun makita na nako ang aring kobra, abay. Ayaw kahadlok. May hinagid banta nga ikapatay niya. Unsa may dagway ang aring kobra, abay? Asa man na siya? Agoy, abay. Karon pala kani, no? Ngikabuhit na kong maayo sa imong giingon nga. Makik-away na sa aring kobra. Wala tayo panahon, uy. Wala tayo panahon. Dali na. Ubanin ang akong apo Kaloy. Unsa man ka, ha? Nabayot na ka nga mahadlok mang kagbitin. Sige na, lakaw na, Kaloy. Ubanin na si Marlon. O balitae dayon mi ninyo kung mapatay na ninyo ang haring kobra. O, Sir Philip. Dali na, Bay Kaloy. Marlon, pag-amping baya, ha? Ako sa taong papinga sa taong mo, ha? Pag-amping sab, Kaloy. Salamat. Lola, huwag mo may kaliwat buang. Ay, wa in town, sir. Oy, namatay in town sa disgrasya ang akong mga paryente ug sa sakit. Pero dili sakit sa utok. Maayo. Kaya dili mo kaliwat og buang. Ay, dili sa town, sir. Oy. Dad, kinahanglang tabangan niyo si Marlon sa pagpatay sa haring kobra. Oh, Bia, Bitaw, at akong lawas anang upaw, oh. Magamit kayo na siya. Jo! Dali, Jo! Ano, boss? Lakaw, tabangis Marlon sa pagpatay sa haring kobra. Unsa? Pero, sakit kaya ang lawas, boss. Abi ba ako buhatan nimo ang tanan, Jo? Aron makadaig ko nimo. Ha? Oo, sige. Pero, kinahanglan magdakog armas, boss. Lakaw. May nahibilin pang mga armas dyan sa kabinet. O, dito. Pagkuha dito og 45. O, boss. Shoo! Oh! Shh! Shh! Bawa mo! Atras na yun. Abay. Oh. Tanaw mga bitin, abay. Nakabuang silang kama nga naigaw sa spring. Duriahos. Daan Bay Kaloy. Madlok yun sila ini. Aday, ato ta sa unahan. Pangitaon na to ang langob paingon sa agianan sa Isla Regina. Abay, mura man. Nadlok na to ang mga bitin, abay. Hadlok sila? Tanawa Bay Kaloy ang atong agianan, no? Hawa na kayo nga akong gisprayan og anam-anam. Dali na natong mapatay nga rin kobra ini, abay. Kay madlok man gani iya mga sakop ining tubig nga may dinukdok ka house. Siya pa ka? Pero, manginaot lang ta, nga madlok siya. Dali bay, butungas ta paingon sa ibabaw nga pangpang. Dali! Abay! Nilaing pundok sa mga bitin, abay! Tirahin sa spray! Isog mo ha. Da! Naiswag sila ay! Nangamang na palayo ang uban bayo! Bisag mo pa naigo sa spray! Ay,
Buti pa sa buta na bay nga, nahadlok na sila sa atong baho bay. Tuod, no? Dali na, patungod ako kay isprehan bay. Unsa? Uy! Manimaho kung ahos na naabay Marlon! Mao bitaw ni atong tumong nga manimaho tag ahos. Mao sa ni akong tumong nga manimaho sa kag ahos aron di ka paakon og bitin. Ha? Ha? Mao ba bay? Dali abay! Sige. Sige na! Isprayin ako! Sige. Atubang niya, dayon tuyok ha. Oh. Bay! Kana. Mayo kay, gipapas ko ni Boss Philip, ni Marlon. Tipig yun na ko tawana kung makaigayon ko. Nagtuuting ili siya nga makabadlong si Boss Philip ako. Kinahanglan mo, wag kang ama kontrabida sa akong kinabuhi. Lola, pasensya na ko sa sinultihan ni Dad usahay, ha? Nakasabot bang ko sa batasan sa imong amahan, ma'am. Dato good mo, wag yun mo kaluoy na mong mga pobre. Pero, ako nang usbarang huna-huna ni Daddy, Lola. Unsa? Oy, dili ka makausap sa batasan o kunahuna sa laing tao, mambiya. Labi na gyud sa imong amahan. Ang mga mapahitason, magpabilin gyud ng mapahitason. O kay tikasan man ang amahanan ng amahan nimo, tikasan sab siya nga anak. Lola? Mura naman ko mamatay sa yakuta sa bayo eh. Sige. Mamahuay una ta. Total, ni anam ta sa ibabaw sa pangpang. Ug makita na nato sa ubos ang isla. Ay. Uy. Wa na tuod ang isla diha. Abay, tinuod yung tingali ang giingon ni Sir Philip. Nga, may tidlom nagbalik ang isla Rina. Mga, mamaulit na lang sila. Tara! Mutuo ka na nga mitidlom ang Isla Rina? Ha? Di ba? Bunga lang siya sa una-una ninyong tanan. Naa siya, ba isla Rina. Og sa gabi lang siya makita sa layo. Unsa? Nganong niya man ka? Ops! Diya ka lang. Diya ka lang. Ha! Bay Kaloy! Hala! Bay! Unsa ka ba lang? Tanawa ka nang nasa ubos ining pangpang. Tanawa Bay Kaloy. Hala! Dako kayo alungag! Mauna ka na ang baba sa langob nga gipuy-an sa haring bitin. Sigurado ka, Marlon? O kundi ka mutuon ako, ay nalagkuyog na mo eh. Kay maglangan-langan lang ka sa among mission in the pita. Kilas pa naman dag panultino. Ayaw na reklamo ay! Dili man ikaw ang amugod! Dili ikaw ang amo-amo! Pasagdi na siya. Ha? Dali na Bay Kaloy. Manaog na ta paingon na ng dakong lungag. Dali! Sige! Ako na siya mag-spray sa itong agyaanan, be! Oo, sige. Niyang ispreyo. Karoon mo mga bitina mo? Malipong gad mo ba? Sige na Bay. Dali na. Mga naog na, Bay Kaloy. Bay! Ginoo, tagsara ko pag-ampo nimo. Tagsara kong mangayo nimo. Pero karon, pangayoon gid nako nga mausab ang dagan sa kinabuhi sa akong apo. Matuman lang untagi ang pangandoy nga makita ng iyang amahan ang akong anak. Unsa man Lola? Ani lang yung kadis gawas? Murag kawanon. Pasagdi lang ko din, sir. Ganahan ko nga magrantaw sa pag-abot sa akong apo diha sa ubos.
Dili na ta makasiguro kung makapauli pa ba siya nga buhi. Pero, Lola, gusto ka? Nindot sa tuod nga matangan nato kung unsa gay resulta sa inlakaw. Sir, kung makabalik pa man si Marlon o kaluyon niya, mamaya na lang tayo ng dapita, sir. Depende lagi ka na sa resulta sa inlakaw. Kung dili sila matukob niya ng haring kobra. Mas mahadlo kong magunahuna nga imong gipasunod nila ang imong bata-bata nga way konsensya, sir, oy. Ay, kabaraka. Ako nang gibauran si Joe nga dili labtan si Marlon o Kaloy. Mupato o kato mo, sir. Nga nayutok ato, muraman og naa sa sampot. Lola, unsa ka man, oy? Ay, sa palabig panaway ni Joe. Kaya ako siyang sinaligan. Abay, gusto nyo kasi imong pangagpas. Doon na yo'y dakong lungang gini sa ubos. Dili may tabok nga mamakak siya. Kinsa? Ang naghunghong sa akong nauna. Kuyawa ni mo sa? Nam di munghungan ni mo na. Oh, ikaw ba, Jo ba? Ay na lang pagsunod na mo, bi. Kung di ka mutuon ako. Naila di mo akong amo. Busa, wako'y may mo gawa sa pagsunod sa iyang gusto nga tabangan mo. Mauman ka na di ay nang imong mission. Ang pagtabang na mo, ayaw pagsigig panaway sa mong gibuhat. Sunod na lang na mo. Ay na lang nasagtag na ba eh. Dali na. Mupaduol na ta ng babas langob. Kumaglo kong musuod sa langob. Pabilin na lang mo diya. Kung bayuton ka, Jo, pabilin din eh. Hoy, mga panaway, wata ko ninyo. Hulo mo! Ayaw na akong paglihok. Uy! Diya lang mo sa inyong iparugara. Ay, yun mo paglihok. Nanamdig mo liho ko. Oh, Nasula na mong tawana ka. Uy, ayaw na lagi pagliyok. ayaw na pagsaba. Baykali. Na ako'y gipamatigikan sa sudan ng langob. Kung sama na, ang patay siya nila kong armas. Ay, may magigadlukan ba? Ha? Oh, nabati ba ninyong akong nabati? Ubay, nabati na ko, bay. Nabati na ko, abay. Wako'y nabati. Sulti ko kung sa inyo nabati. Kanahan mo daw at malaglimpiyo. Hilom lagi una mo. Saba? Oh, panganda mo. Kay tunay naglihok sa soda. Huwag nagtuo ko nga ang haring kobra nakna. Abay. Sabi ato ba ito na, bay, ha? Basi na magawas anang dakong lungang ang usa na kong kobra, abay, eh. Ay, kung gadlukan ninyo eh. Kaya pag na. Ngano ko taong nagtuo, magkakagyadlo ka na mo, ha? Ayaw lagi una mo pagtabi. Ay, pagbuot ko ng tabi ko. Ako mo yung baba. Abay, si Jo na tumba. Taguan ng dakong bato kaloy. Dali! Biya si Jo! May nagbato na to gikan sa sudan ng langob. Di ko mutuo ang bitin at puyuan ng langob. Hindi ka maong mamato ang bitin. Pero klaro kayo nga may mibato na to gikan na ng soda. O gusto ka, Jo? Tao ang nasa soda. Kaya dili makamaong mamato ang bitin. Abay. May kurog naman akong tuhod, oy. Mura man og naglain ang kabuhi nga nagtanawan ang baba sa dako kayong lunga. Ayaw pada sa imong kadlok, bay kaloy. Kung wa ka madlok, Marlon. Ikaw nagsudod to. O sige, di nilang una mo, ha? Abay! Naagi mamato na sa lunga kung musuod ka. Tawag yun, abay! Bay! Oh! Day! Dong! Oh, unsa man ka? Ha? Kung kinsa man kang nadya, babae man ka o lalaki. Ay, may batua, ha? Buhagi na may paingon sa isla Rina. Oy! Pasalipon mo! Kinagawa ng bato! Abay! Di nyo ka masunod nilang nasa sood, abay! Pero di mahimo nga di ko makasod. Katapos ay gayon na lang ni nga mapatay ko ang haring kubra. Musuod ako! Yara mo! Hala! Biso na siya bay Marlon sa baba sa langob! Wala. Patay na gito si Marlon. Patay na to si Marlon nga magawas. Ilom di ay! Magampo mo sabga! Una, agad nga mas gamit pa rin mo si Abay Marlon, ha? Ikaw, kung sabay na himo ni mo, pagsabok-sabok naman! Kaya ba yan ni mong doklod? Aray.
Aray! Ngano yung akong gidukol? Ano lang mo ni mo? Aray! Kayo ba ni mo bugnoon? Unsa man to? Nabungol ka? Klaro atong tingog ni Marlon. Ug doon na ini natabo niya. Una, gipatay na tingali siya sa haring kubra. Hello, man! Dili na mamatay sa may Marlon, ha? Kaisog na! Unya, buutan na! Unya, nagkinanglan pa miniyas lola! Uy, hanggaw! Di na mo kabugna ng kamatayon, no? Tuwa na! Patay na gid si Marlon! Ha? Sakit sa maling dapita. Agay. Kadagan bag mga lungag-lungag ining maong langob. Unsa naman sa ganing lungagang nasudlan ako. Uy. Unsa ron? Murag. Agay. Murag dunay nag-aginod pa ingon dinis akong nahimutangan. Ha! Unsa man? Unsa nang dako kayong anino nga nagpaingon din ako. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.